Nagsuon. Daghan kay ko na dunggan o nakita sa Facebook karon sa pagbatikos sa mga kapastoran bahin sa ikapulo mga halad. So karon kinahanglan sa ira nato nga ikapulo mga halad gisugo gayud sa Dios na ihatag sa mga tao ang ikapulo mga halad ngadto sa atong Ginoo. Kay ang dili maghatag sa ikapulo mga halad adunay tunglo nga moabot sa iyang kinabuhi. So kini nga verse nga igsuon ang Dios mismo ang nag-ingon nga kinahanglan ihatag sa tawo ang ikapulo og mga halad. So dili nato mabasa sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 8 payon sa Dios nag-ingon dayon. Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagpikas sa Dios? Dili, apan gipikasan ako ninyo sa unsang paagi sa mga ikapulo ug mga halad. Maybe ditunglo kamong tanan adunay tunglo kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Dada, ingon sa Jesus, dada ang tibuok na ikapulo ngadto sa templo. Aron adunay pagkaon dito. Sulay ako ug makita ninyo na ablihan ko ang mga bintana sa panalangin o ibukbuk ko kaninyo sa madagayaon gayon ang mga panalangin. Diba? Malakias 3:8 paingon sa Dios. So kinahanglan sa tawo nga ihatag niya ang iyang ikapulo ngadto sa Dios, ngadto sa templo. So kung dili ihatag, nakapanikas kita sa Ginoo. Nakapanikas. Kung sa basahon nimo sa King James Version, tungod kay kini duay version ani kung bagay gitawag siyang Catholic version, kung imo siyang mabasa sa King James Version, nakapangawat. So nakapangawat ang tawo, sobra pa ang tawo, ang mga tawo nga nangalagad sa Ginoo, sobra pa sa mga tawo nga wala mangalagad sa Ginoo. Kay ang ilang gitikasan ang Dios mismo nanikas sa ikapulo og mga halad, nangawat. So dili ako nag-ingon, ang Biblia, ang Dios mismo nag-ingon. So adunay tulo nga mahitabo sa tawo nga dili mohatag sa ikapulo og mga halad. So mo na hinungdan ngano nga ang mga kapastoran mutudlo gayud sa ikapulo og mga halad. Kay ngano man aron masayran sa mga tawo nga kung dili ihatag ang ikapulo og mga halad adunay tulo tungod kay mahimo man silang mga kawatan. So nakapangawat sila diha sa Dios. So ang tawo nga nagtudlo sa mga tawo nga dili mohatag sa ikapulo og mga halad sa mara nga gituluan nila ang mga tao sa pagpangawat sa pagpanikas ngadto sa atong Dios. Mayo ba? Umutana. Makasulod ba sa giharian sa langit ang tao nga kawatan? Dili ako ang diingon, ang Dios mismo sa iyang mga pulong nag-ingon nga makapangawat ang tao kung dili ihatag ang ikapulo og mga halad. So kinahanglan sa tawo nga ihatag aron walay tunglo nga mahitabo. So naingon sa Jesus, dada ang ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulayan nato ang Dios kay ang Dios dili bakakon sa iyang mga saad, ang Dios mutuman gayud sa iyang mga saad. Nga ablihan niya ang mga bintana sa langit ug iyang ipadala ang panalangin nga madagayaon gayud nga panalangin. So kung atong ihatag ang atong ikapulo mga halad ngadto sa Dios, walay tunglo nga mahitabo ug dili ta makapangawat, di ta mahimong kawatan ngadto sa Ginoo ug ang panalangin magmadagayaon sa atong mga kinabuhi. Mura na, ug unta atong nasabtan. Daghang salamat.